the angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios og amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak og among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay, nga na sa tanang dapit sa kalibutan, ug hiusaha kami diha sa pagka matinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan, aron ang imong presensya, mag-awhag ka namo sa pagpadayon sa imong makaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait og pag-ampo, ug sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran, ug magpuyo sa imong gugma. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria o Jose, iampo ninyo kami. Okay. Lain na usab nga bahin o sa adlaw sa Ginoo. Hinaot nga kamo anag hapon sa kapiskay sa panglawas, maayo ang panghuna-huna, aron andam na pod maminaw nining atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. O hinaot nga dili kita malimot sa pagsimba. Unsay giingon sa Ginoo? Buhata ninyo kini alang sa paghandom kanako. Unya pinaka-espesyal gyud nga adlaw diha sa semana nato mga Kristohanon ato kining itunong nga di gyud nato sipyaton kanang santos nga misa. Di ba? Mao man na. Ug atong ipahinumdom, mauna ang atong pinakadako nga sistema sa pag-ampo o pagsimba sa Ginoo, kay mao man yun na ang iyang instruction. O sa atong Kristohanon nga kalibutan, sa bag-ong kasabutan o New Covenant, buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Ug mao man gani, nahinumdom ta, ato mangganing nahisgutan sa debate katong sa Sabat tigpapahulay nga duna tay historical biblical record
nga sa Biblia gihimo gyud na sa mga apostol kanang Santos nga misa sa adlawng Domingo. Buhat 20 bersikulo 7. Di ba? Hinoon sa atong pagkwinta, pagrekon karon Sabados gabi. Pero ang ilang sistema ni ato pag-count good sa kanabang pag-usob sa adlaw, sunset to sunset man, mao na nga gato kay gabi naman, sugod na po ang unang adlaw simana, mao nang Domingo gyud, mao na nga mga hubad sa Biblia, Domingo gyud ibutang. Buhat 20 bersikulo 7 nga nagtipik-tipik sila, nagtigom ang mga tinunan, nagtipik-tipik sa tinapay, ug mao man ni atong gitawag karon sa atong translation na. Santos nga misa o pwede po ni nato tawgon og communion. Sa manang communion, buhat sa pagsimba. Buhat sa pagsimba. Particular yun nga version nga ato nang mabasa ng translation nga communion kanang sa The Living Bible o kanang The Book nabang hubad nga Tyndale. Communion yun mo'y mabasa yun litra por litra. Dili man dautan gud hubad-hubaron ang pulong. Basta maora ang mensahe, maora ang meaning. Okay. Okay. Now, karong adlaw, gisaulog pod nato ang kung wa ko masayop, no? Correction ni unya ko. Dan, kung masayop ko. Karon no, may Independence Day, no? Atong isaulog na pod sa atong nasod nga Pilipinas. O pag-abot na ko diri sa istasyon, bibo man ang atong mga nanay sa kinibang fans club sa Armen Dipulog. Kadumdum din ko nga mo-appeal di is parade ang grupo sa Armen DHDR. O particular gyud kining fans club nato diri sa DHDR. Mo ni nga ganahan kay ko aning RMN Dipulog yun, kinaamay fans club. Very cooperative yung kaayo kining mga sakop. Nindot, no? Mo na nga atong dasigo ng mga fans club pod kay doon din sila mangundang. By the way, nindot yun o kusa ka maayong kanabang butang o mga gimbuhaton na tus kalibutan. Kini bang mo kooperar kita? Mutabang yun ta o kanang mga gimbuhaton ba nga klaro gyud kaayong nagserbisyo sa katawhan para sa ning radyo. Kung tinuod tang mga anak sa Diyos, kung tinuod tang mga anak sa atong nasod nga Pilipinas, no? Mga sakop, kinanglan concern man gyud ta sa atong nasod. Mo concern ta sa atong nasod ug unsa nay nahitabo o concern ta sa pagsabwag sa mga kahibalo, no? O kining radyo usama ni ka venue, usama ni ka galamiton sa pagsabwag sa mga pagtulunan. Mao nga wa gyud masayop kining atong fans club, no? Sa pag-support gyud sa RMN DXDR, no? Wa gyud sila masayop, no? Bisan pag wa man sila isweldo dire, na ba ni isweldo sila redan? Wala Oh, ang ila lang kinasing-kasing gyud sila bisag busy sila sa ilang balay. Uban gali din may reklamo nagayusahay nga sa maning suko maning mga bana po ning uban o busy kayo tabang diri sa DXDR. Okay, maana rayog naamang kuy panahon nimo papang tagaan po na to ning DXDR kay mao ni kaning pangserbisyo gyud sa pangkatawhan. Diba ang manro sugo sa Ginoo na to, dili raman serbisyuhan ang aturang kaugalingong pamilya. Labaw sa tanan, atong serbisyuhan ang pinakadako kayong katawhan sa Dios. Simbahan, o kining atong nasud. Diba? Sumaw na ang kuan lang, no? Ako lang, murag usahay lang, di kay ko ka-appeal ani nila. Pero ang akong kasing-kasing, no? Anaagyod, no? Nila ni Nanay Corazon diri diri o ito nalimot ko itong usap sa iluag gatong akong natagbuan diri pag-abot nako. So mayo din mo apil tag parade ron ambot maka-apil wag ako kay
Murag lisod kay mo ampoy kapihan sa dipolog nga napog ko'y kakuha no niya, no? Pero hanilan, tanaw lang na to ani, no? O, muduyog, no? Nindot kay ning atong distasyon sa DXDR, kay muduyog hasta parade sa Independence Day, no? Ato po tang awhagon po ng ubang mga istasyon nga mo-appeal po, no? Kay duyog yun. O, ana. Kay mag-usa magita. Kining uban bitaw mingon nga, ano, minaw pa manggutaan ng radyo? Langan-langan raman na sa atong mga gimbuhaton? Well, unsa ko'y langan-langan? Langan-langan dahil nang manginsusi ta, magpakisayod ta sa unsay nahitabo sa atong palibot. Kana noon, nagtimaan na nga concern ta. Kaya ining kahibalo na to sa kanang mga panghitabo o mga problema, unsa diha, parang magunahon na putag unsay atong ikatampo. Di ba? Ug di ta maminaw radyo, di man ta masayod. Oh, pero sa gudaan na sa ako maning nakatunan sa magisterial, palain lang sa tagamay ha. Pero mo paingon ra gyapon ta sa atong issue ron mahitungod sa tinhuan. Pero kay importante mapud ni, no? Example, no? May kinahanglan aware masayod gyud sa unsay mga panghitabo. Ano man? Kay peras gudaan ng kanang sa managerial nato nga study kanang panlit ako kay kuan man ko, although dili ko maayo nga estudyante sa una kay di ko ganahan magtuon. Pero kuan, nakadumdum ko nga usa sa gipamulong gyud sa akong instructor sa kanang management subject nako. Ana siya nga kung mag-manager ko ka, naaman dyan yung mga problema pananglit og ma-manager ka sa usa ka kumpanya. Naaman yung mga problema nga mahinagbo. Nakaron inigsulbad na sa problema, maglisod magagsulbad og di ka kahibalog unsa gyud problema. Di ba? Mo na nga, sayron yun ang problema. Then inigkasayod sa problema, diha na din maghuna-hunaon sa solusyon. Kaya ugwa ko kakahibalo sa problema, unsa man mo pagsulbad nga magkakahibalo sa problema. Ingon na, ang ato ugong nasod daghang kay problema. Kung tinuod tang nahigugma sa atong nasod, kinanglan manginsayod ta unsa man ni nahitabo ron. Kining radyo usa man ni kakahimanan nga masayod ta. Di ba? Mao na nga bulahan gyud mo sigig paminaw radyo. No? O naaman po, pwede po sa TV, pero mas advantage man guning sa radyo. Nga naman kay, daghan magang mahimo. Kay og TV lang, magyampungan lang kag TV, wa makilaing mahimo. Kay imong mata, magtutok ra mas TV. Pero kining radyo, agoy, daghan kang mahimo. Nga naman, minaw ka, aware ka sa mga panghitabo, at the same time, pwede man ka magtrabaho diya sa imong balay. No, nagtrabaho ka at the same time na minaw. Muna nga, sa Amerika bitaw, I tell you, tingala man ko dito nga, daghan man gihapog maminaw radyo. Bisag na high-tech na kayo. Kaya ilan ang nahuna-huna nga, mas maayo gyud ang radyo kay TV. Kay sa og TV god, maayo mapod, makita man gyud mong video, pero kung mag-ekonomiya tas panahon nga daghan tang mahimo, mas maayo gyud ang radyo. Di ba? Okay, maminaw ta at the same time, magkatrabaho ta sa itong mga gimbuhaton diya sa balay. Pero, pasaylo ako maha, na ako'y komentaryo sa kong mama sa balay. Kaya ano man, inigpaminaw niya DXDR, magduol mo, mutapad man yun sa radyo. Iya mangundangan niyang trabaho. Okay ko, di naman good po tao nga, dili gyud makahimo ba og 2 at a time, 3 at a time, no? Peras nako inana ko. Naliwat siguro ko sa kong mama. Dili ko kuan ba kanang daghag mahimo sa usa ka panahon. O mina nga naminaw ni mga fans club ron. Ako mga amigo dris DXDR. Mga ikog pasaylo ninyo nga dili ko kay ka-appeal sa unsay mga gimbuhaton ninyo kay ambot lang hangtod karon mo ginay problema nako. Di kay ko ka-manage bas kung kagalingon nga daghang kog mahimo sa usa ka panahon. Mo na nga pasaylo ako ninyo nga di ko ka-appeal sa inyong mga gimbuhaton pero ang akong kasing-kasing naara gyud ninyo. Tungod kay nialagad gyud mo sa istasyon DXDR nga klaro kaayong nagserbisyo sa katawhan. Okay. Now, adto ta sa atong kuan kanang kining suliran sa tinhuan. Suliran, no? Kinanglan sayod man gyud ta suliran sa tinhuan ba?
Kaya nga naman, musugot tag sa dili, ang atong Ginoo, kuan yun, iya yun tang tudluan. Sa tinuhuan nga, mao gyud tinuhuan nga nagserbisyo niya. Kini nga atong simbahan. Unya, kini nga atong simbahan na puno sa problema. Dili lang kaya atong nasod sa Pilipinas mo igi problema. Oy, atong simbahan daghang kayong problema. O manggali nga, daghan na nato, murabag nabugnaw, di naganahan mo alagad sa simbahan kay agis daghang kayong problema. Diba? Punan pa nga atong mga pari, good, mga tao raman po na may mga weakness po. Oh, peres raman na nato. Mao na nga usahay himuon na tong hinungdan na ng mga weakness sa atong mga kaparian. Mao na himuon na tong kana bang pagpaluyan na to nga di na ta mo alagad simbahan. Gani usap ko ni adto sa una. Murag mabugnaw ta ba nga atong leader as pagtuo nga murag daghang kayong mga pabaya, no? Dili noon tanan. Pero salamat lang kus Ginoo karon nga dili di ay insaktong panglantaw ng maluya ta. O mga pagsulay na sa tong pagtuo, sulayan man gud ta sa Ginoo gud. Kung kana bang sibot gihapon ta taliwala sa kana bang inana ba nga mga pagsulay ba nga ang atong leader murag dili kaayo kanang sana dasig kaayo ta, no? Pamaagi na po na sa Ginoo. Kay testingan man gyud ta niya. Oh, kay naa man goy kasagaran gyud nato madasig lang kung maayo ang leader. Di ba? Basta dili gani maayo ang leader, dili po ta mag-ayo. Di ba? Kay mo naman ta nga, langan-langan rata nagkalagad simbahan nga di man ko ganahan na akong pare. Di ba? Pero I tell you, what a kahibalo nga, mo biyan ay usa sa kana bang exercises sa atong pagtuo. Kay gusto man gud ang Ginoo nga malig-on ta sa atong pagtuo. Unya, kung malig-on gud ta kay maayo ra atong leader, wa man ay kung but na hunaon, natural ra man na kay kinaiya man gyud nato ng sa atong pagkatao nga murag madasig kita kung maayo mo'y mamuno nato. Di ba? Oh, natural ra na siya gyud nga kana bang reflection o kanang mga responses nato kung maayo ang atong leader, murag maganahan pud ta. Oh, pero dili maayo ang atong leader, kana man dayon matintal man dayon di na ta mutabang. Di ba? Oh, mao na nga tagaan pud tag pagsulay sa Ginoo. Mawitaw nga, ingon nga, moalagad bagyong kagihapon sa simbahan bisag dili kayo maayo ang atong leader. Di ba? Oh. Okay. Kung ato kong balansihon, yun ani man na. Asa man ka sa usa ka Kristohanon nga nialagad yun, support gihapon sa simbahan, ningkamot gihapon unsay mahimo niya, dili maayo iyang leader, bisag di maayo iyang pari, no? Oh. Kaysa usa ka Kristohanon Katoliko nga ni alagad ni kuan siya ako nang dasig siya tungod kay maayo iyang leader, asa may challenging ana, asa may bugat nga kana bang quality ba, kwalidad sa pagkakristohanon nga dasig ka sa imong pagkakatoliko Kristiyano, bisag dili maayo atong pare, dili maayo atong leader. Unya ikumpara atong Katoliko nga Kristiyano nga dasig kay maayo man ang iyang pare. Di ba? Kung atong una-unaon, mas maayo gud unta ano kay maayo ang pare din, maayo pud ang sakop, di ba? Oh, pero abi ninyo, para nako murag kuan kayo, challenging kayo ng Kristohanon ba nga dasig hapon bisag iyang leader dili maayo. Okay, kuan man guna, kana agong paghigugma nato sa atong pagpangalagad, kinahanglan mga gud unconditional. Parehas bas gugmas Ginoo, di ba unconditional? Nga bisag mga badlungon ta, tagaan gihapon ta niya sa kahayag. Di ba? Tanawa ng kayos Ginoo nga iyang ipakita sa iyang binuhat nga sama sa adlaw. Oh. Tanawa ng adlaw, kanang gugmas Ginoo. Nga naman nga inig sana subang ba na? Subang, inig subang anas buntag, inig hayag. Nganong tanan man gyud mahayagan, bugoy, salpahis, kurap, unsa maayo tanan.
makatagamtam gyud sa kaayo sa adlaw. Di ba? Wa gyud pili. Ug ako pa to, ang pagkatawhanon, mo pa nang nasa adlaw, wa na gyud ko, mutapi ko inig. Yung grupo aning tawhanan kay mga salpahis ning dagko, wa ni hinungdan. Mutapig ko, di ko mo pakita nila. Parang kangit-ngit lagi yun ang naan nila. No! Dili ingon na ang gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios, igo yun tanan, way pili, badaotan magdili. Mauna nga, kung nagdili yun maayo kung mamalan si batang magbinuang ta, kay maulaw tas Ginoo. Nga naman, kay ang Ginoo maayo ra yun, gihapon na to. Nga naman, wa man iwadaan yan ng tubig, nga mo nitong kinahanglan, wa yun iwadaan ng hangin nga atong hanggabon. Di ba? Bisan ka sa atong kabadlungon. O ba na nagapamalandong ko na nga waagi tayo uwaw? Itang mga tao ba nga di ta moalagad si Ginoo? Sa iyang kaayo, of course, nagyapoy mga pagsulay. Kay kanago mga pagsulay, exercises lagi na nato sa atong pagtuo. Muna, kamong laminaw ron, akong mga higsuon, ay mugkabugnaw. Gani ako muingong ko nga, Ginoo, kung ang mga problema diya sulod simbahan, kung ang mga krisis diya sa among mga leader sa pagtuo, maunay hinungdan nga muligaon pagyud ang among pagtuo, tagaay pamig pari nga daghang badlungon. Oh? Gaay pamig kay nga naman, musamot man gyud kaligo na among pagtuo kay kung maanad ra mi atong maayo among pari, natural man to kay maayo man. Unsa kag dili maayo among pari istrikto, mudasig pa ba gihapon mi? Di makita man niya sulayan man ta niya. Di ba? So kung wala nang pagsulay nga ingon ana, unsaon na to pagkat-on nga mudasig yapon ta kung ang atong pare dili kaayo maayo. Di ba? So kung baga kuha na siya, mura na siya kung sa exercise pa na, mura na siya barbell ba? Murag barbell. Ano man kay bugatan ta pero kung maayo lang pagka-exercise na to, kanang barbell, magkapa-strong na to, magkapadako na itong lawas. Mao na, yan ka na mga pagsulay na to, sulod sa atong simbahan, dili na pagguba sa atong pagtuo, pagligo na. Una sa imlimot, kitabunan maganas demonyo. Tabunan nas demonyo, walang dili ta maligon sa atong pagtuo. Di ba? So mao na mga igsuon ko, mga tinahod nga tigpaminaw. O bitaw ingon ko nga, sa mga tinuhuan ron, murag Katoliko mas siguro may pinakadaghan kay problema. Kaya mo ang po'y pinakadako god. Munang ganahan yung kuha ng Katoliko. Gawas nga mo, gani akong nahibawaan yung tinuod sa akong panginsusi. Tungod kay, kung wise good ta, gusto ta maligon sa atong pagkristohanon, dito kita atong daghang kayong problema. Kidaghan mang sulbaron. Di man ta mamili god. Dito kay kasagaran na to mamili magamay problema, di ba? Labi ka na sa itong mga trabaho, may magtulod-tulod man ta. Ikaw anak kay di ko da kay daghan kayong problema diha. Di ba? Tulod-tulod man tag kanang mga responsibilidad. Pero I tell you, ang tinuod nga pagkristohanon, dili mahadlo kalipay niya nga daghan kayong problema nga iyang subagunon. Nga naman, kay mo na ang example sa atong master, mo na ang gihimo sa atong Ginoong Kristo, liman ka. Sugod siyang patyon. Diyos manunda siya. Di ba? Diyos siya, mahimo man niyang di siya magkamatay dito. Diyos gud siya. Pero anong nisugot mo siyang patyon para katagaan ta o ehemplo o example nga unta kita mga Kristohanon. Iya mga sakop, maantigo anang sa virtue ha, no? Kanang virtue man na, no? Tagsari magkahimo na tuwa na. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. Pasensya na nga, emosyonal kay ko. Saon nga, naamang gutoy pagbati. Okay, asa na ba ta, no? Murag 30 minutos na, nyawa pa takaadto dito sa tinuhuan. Pero tinuhuan mangyapon eh, no? Oo. Well, di paingon ta dito sa kato-kato ang gihisgutan na kus plaza pud kagabi eh. By the way, no, kanang atong dialogue das plaza matag Sabado, apil man ko diha. Galing lang kay karon agis kay daghan ako bang kaakuhan, gimbuhaton dili gyud ko kasayo. No sahay gani di ako kaanha, no? Pero gabi nakadito ko gabi na pud late kay ko pero nakapaambit paghapon ko.
Niya mo niya akong hisgutan po diriron kay gamay ra man ko kay itong nabilin dito gabi is plaza god. Gamay ra kay itong nabilin, no? Ang gabi is plaza mo na kung ako ning hisgutan diri sa radyo. Ining issue may labot na sa otoridad. Unsa man ang otoridad? Kana bang gahom sa pagmando? Gahom sa pagdumala? No? Kinsa may gahupot gyud ani? Ang Dios, of course. Di ba? Ang Dios magyay gamando sa kalibutan. Gamando sa mga anghel. Di ba? Dios gud siya. Otoridad, importante kay nga doktrina kining mahitungod sa otoridad. Kay actually, ang atong kapakyas, paghisayod, o sa pagpuyo aning doktrinaha kining mahitungod sa otoridad, mao ni hinungdan nga nabahin-bahin ni daghan ni atong tinuhuan. Kanang concept of authority. Gaan mo na ko example, kung ato galing talikdan ng doktrina sa otoridad, ngano, mo na hinungdan, nga nagkabahin-bahin ta. Ngano man, sample. Basa tag Biblia. Unsa may atong basihan kung muapil tag usa ka relihiyon. Ingon na ni Raban, basa tag Biblia. Inigbasa na tog Biblia, ug unsa atong nasabtan, ug unsay pundok nga nihaom sa atong interpretasyon, didto ta. Di ba? Unya, kung ang atong pagsabot wala diha sa mga grupo nga atong nakita, himo tag atong pundok. Di ba mo manin hitabo na to ron? Mao na, ug unsay atong interpretasyon, gitawag private interpretation, no? Private interpretation. Ug unsay atong interpretasyon, wala man ining Katoliko di pod samot lahi gyud akong pagsabot. So, but siguro pasabot si Ginoo ani nga magtukod kog laig pondok. Kay mo man insakto. So mo na hitabo ron, mo na gihimo ni Kibuloy, gihimo ni Villanueva, daghan. Felix Manalo, Ellen White. Basta mulahi gali ang pagsabot, wala dias mga pundok nga existing ron, tukod. Ila ding sabton nga gisugo kus Ginoo sa paghimo ani kay sayop man na sila. Kini mga ako mo insakto. Tanawa, kanang prinsipyuha nga ato nang gihimo, di ba nadaghan ning relihiyon, nagkabahin-bahin, wala matuman ang giingon sa Ginoo diya sa Juan 17:11 o Juan 17:21-22, amahan mausaon ta sila maingon nga ikaw ako usa. Ngano man, agi anang private interpretation sa Biblia. Bawal man na. Nana sa Proverbio 3:5, ayaw mo pagsalig sa inyong kinaugalingong paghuna-huna o pagsabot. Kay kanang kinaugalingong pagsabot, mao na'y makapabuwag sa makapabahin-bahin sa atong mga grupo diri, tinuan, bisan pang gali pang gobyerno, mao po na nahitabos gobyerno. Atong style ros pang gobyerno, labi nagdita, ganahan, agi mo putag ato, tanawan ng Russia. Di ba, nagka-sip-ak na. Agya nang dili ganahan sa pamunuan, maingon man yung grupo din, maingon din, himo tagato, mulain ta. Mo nang dagan kayo, siak-siak. Mo ni nahitabos tong tinuhuan ron, walay unity. Kay idya-idya, kay inigdi na ganahan, maghimo na mapuglain. Di ba? Mo na itong style. Pero ang Ginoo na ay iyang kanabang pamaagi unsaon ta niya paghiusa. Pinaagi anang doktrina sa panaghiusa nga mao kanang git. Pwede nato nagtawgon og kanang protocol system. Protocol. Unsa may protocol sa Dios ingon ani? Ang protocol sa Dios sa panaghiusa ingon ani. Tagaan man ako example. Mukutlo sa tag Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2. Sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 giingon diha, ang Dios nakig-istorya pinaagi sa mga propeta sa daang kasabutan o sa karaan ba. Apan sa kaulahiang mga adlaw kon last days, ang Dios nakig-istorya pinaagi sa iyang bugtong anak but pasabot si Kristo. By the way, ako manggali ning gisgutan diya sa Facebook, ako man ning gi-post kay importante kay ni. Importante kay ni, no? Ngano man,
Kay na ay mga tinuhuan ron nagtudlo, nga kana kunong lahi ay mga adlaw kun last days sa in English, nagsugod kuno na panahon ni Felix Manalo kung moadto ka sa Iglesia ni Cristo, ako mo nang nabasa sa ilang pasugo. Mo nang ilang i-justify na nga tinuod kuno tong gisugdan ni Felix Manalo kay ang last days kuno nagsugod man niya niadtong 1914. Ona, ang last days nagsugod ni Felix Manalo. Mao na nga tinuod kuno ng kang Felix Manalo. Then kung muadto pud ta sa Mormons, gamiton gihapon nila kanang last days panahon kuno na ni Joseph Smith sa Mormons ba. Lahi-lahi pero puros gagamit anang kuan last days gani nanay tekstuan na sa hula prophecy sa Isaiah 2:2 nga naghisgot og kaula hiayng mga adlaw kun last days. Gagamit ang Iglesia ni Cristo ana pero ilang gipasabot 1914 na ga sugod panahon ni Felix Manalo. Then kung moingon po pangutan-on nimo ang Mormons, musupak po sila ana. Moingon sila no, kanang last days diha kaulahi ay mga adlaw nagsugod na niadtong 1830 pa panahon ni Joseph Smith kay propeta man to siya. Pero kung mangutan na ka sa mga Iglesia ni Cristo, musupak po anang giingon sa Mormons. May sila, dili, ang last days, gasugod ni Juan Felix Manalo. Then nabugay ko na sa tang grupuha des plaza sa madunggan ako. Nga ila po nang gamiton, nagsugod ko na sa nang inilang founder. Oh, naganumdo mangyug ko. Daghang kayong gagamit, ana. Pero, abi ninyo mga igsoon, amot, og nakabantay ba mo? No? By the way, ako nakahibaluan nga sayop dahi na. Ako nakahibalo, unang nakahibaluan nga sayop na. Pinaagi sa usa ka Katoliko nga nibalhin sa dating daan, dayon pagbalhin niya sa dating daan, nakakita po siya dili maayo dito, nibalhin na po sa Iglesia ni Cristo. Akong hinganlan, di man siguro dautan, si Brother Alpi Angeles. Si Brother Alpi Angeles, bata pa siya, Katoliko, nangandoy na siya magpari. Pero murag, katong nagdagan ang panahon, murag dili matuman, kay nga naman, nabalhin man siya dito sa kuwan, dating daan. Unya, kita siya problema dito sa dating daan, nabalhin na po sa Iglesia ni Cristo. So, muhala na yun iyang kanang ipangandoy sa pagkapari, kay nahimo na gud siya Iglesia ni Cristo. Oh. Pero, nakakita na po siya dito problema sa Iglesia ni Cristo. Nga naman, ako lang, kuwan ha, di lang kayo nakutason. Na may video na, makita ninyo na sa YouTube, no? No? Kung gusto mo mutanaw na, kung naamoy Facebook, pag-message lang mo na ko, tagaan mo na kong link, no? Istorya ni Brother Alpi Angeles. Brother Alpi Angeles. Brother Alpi Angeles nabalhin sa dating daan, then nabalhin po sa Iglesia ni Cristo. Then sa iyang pagka-Iglesia ni Cristo, kuhan gyud siya kanang aktibo, then usamang gali siya sa nahimong kanang TV. Usa siya sa mga nahimong artista diya sa TV ba? Kaya bang nasila'y programa nga gihimo sa Iglesia ni Cristo nga usa siya gipaapil. Nga pagtubag pod sa mga atake sa dating daan katong iyang giapilan ba sa una sa kang Eli Soriano. Usa siya kana si Brother Alpi Angeles. Namang gudi programa ang Iglesia ni Cristo. Ambot na pa ba na karon nga grupo sa mga Iglesia ni Cristo nga kanhi sakop ni Eli Soriano. Mao na niya gigamit na sila sa mga ministro pagtubag ug pag-atake pod sa kanang grupo ni Soriano nga dating daan. Na. Sila programa. Then kini si Brother Alpi Angeles, nagtrabaho ni siya sa New Era University sa Iglesia ni Cristo. Nagtrabaho na siya. Dayon, murag na kung ako makalimot, nahimo pod siya og usas sa kana bang namanggoy committee o kanang grupo ba nga gi-create ang mga labaw diya sa Iglesia ni Cristo nga kana galing mag-research sa research team. Usa siya naka-appeal dito. Dayon kana bang ang trabaho mag-gather, magtapok sa mga atake sa ilang tinuhuan, then ilang tun-an unsaon pagtubag. Then usapod siya sa naapil atong committee ba nga kanang og unsay mga issue diha mag-research sila. Dayon usa siya sa naapil atong mangita og unsaon pagtubag kanang mga atake gikan sa ubang relihiyon pod, dating daan,
Katoliko ba kay naampoy si FD? O unsa pa na mga issue about sa tinuhuan, apil sa dito. Then karon usa ka higayon kini si Ramil Parba, kailan mo na Ramil Parba? Ministro na sa Iglesia ni Cristo. Usa po na sa debating team kay banggiitan man ng debatista sa Iglesia ni Cristo. Kini si Ramil Parba, usa ka higayon ana, nagtunol dito og magasin, gitunulan sila ba sa ilang committee, gitunulan sila og magasin nga ang publisher o author usa ka pare nga si Father di ra ba maglisod ra ba kog litok sa ngalan, usa ka Indian priest nga na-assign or nakaanhi diri sa Pilipinas ba. Unya maayo kaayo manalipod sa pagtuong Katoliko, apologist nga priest. Maayo kayo. Dayon kini gud ang gibuhat gud ni Father o kaiparambadan. Usa ka Indian priest nga nianhi diri sa Pilipinas kay kung ako malimot nagdoktoral siya diri. Dayon nagkuan siya kana bang kanang ang iyang style diri iyang kuan kanang nitambong siya sa kana bang mga pamamahayag sa Iglesia ni Cristo. Niapil siya pare na ha nitambong. Para makahibalo siya unsa ning relihiyon na kay naa man diri sa Pilipinas gud rin nagsugod. Unya kay kuan man maayo man siya sa pagtuong Katoliko, maayo man siya manalipod kay hibalo man siya mo nang wala siya madala sa Iglesia ni Cristo. Unsa iyang gibuhat katong iyang nahibaw-an dito sa pamamahayag sa Iglesia ni Cristo, iyang gipangtubag, sulat siya magasin. Tagaan bagalay siya magasin anang Iglesia ni Cristo. So mao na nga nagpublish og magasin si Father Kaiparambanan usa ka Indian priest. Then ipang sabwag na. Then usa sa nakadawat o nakadawat anang kopya si Ramil Parba katong debatista ba sa Iglesia ni Cristo. Then gibasa ng Ramil Parba. Ambot unsay nahuna-hunaan ni Ramil Parba nga iya mang gihatag dito sa committee nga kanabang grupo ba nga giapilan ni Alpi Angeles. Gitunol dito kay kuan ko no nga gitunol dito nangutan na sila kung saan man ingon kuno si Ramil Parba di Batista nga ministro sa Iglesia ni Cristo tun-in ninyo inyo nang mabasa then tun-i pud ninyo unsaon pagtubag nya kay pagbasa ni kuan ni Brother Alpi Angeles sa katong magasin sa pare nga si Ramil si Father Kaiparambadan pagbasa niya kay wa man siya kitag diferensya. Mura ang pagbasa niya sa magazines pare kay iyang paminaw sakto man. Tunat may manggid pagkatubag pare ng mga atake sa Iglesia ni Cristo. So mao na nga kuan wa gyud siyang pagkuan iingon siya rikam siyang gipangutana kapag balik ko no ni Ramil Parba unsa may resulta sa inyong pagkuan sa may inyong nahimo siyang wa man koy komentaryo. Wa man siya nahimong komentaryo sa magasin sa usa ka pari. Unya didto nagsugod na napud noon iyang kuan kanang kabugnaw sa Iglesia ni Cristo. Kay hangtod nakakita man gyud siya para sa atong iyang nabasa dito. Then usa sa iyang nakit-an nga sayop sa doktrina sa Iglesia ni Cristo kini laging last days. Nga kana kunong last days sa Iglesia ni Cristo nga pagtulunan nagsugod kuno na ni Felix Manalo. Unya kay sa Biblia dili man. Basahan ninyo inyong Biblia. Ang last days nagsugod na panahon pa ni Kristo. Basahan ninyo Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2. Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2. Muna nga muna nakikistorya gyud si Alpi Angeles nila sa mga ministro sa iglesia. Unya nangutana siya nga man nga ang last days diri sa Biblia panahon man ni Kristo. Dili man panahon ni Felix Manalo. Wa man gyud na matubag sa mga ministro. Munang ang ilang tubag dili man maayo. Kadaot nimo Alpi nga anong kung magkuan pagkag imo diha nga Iglesia ni Cristo naman ka lain kay tinubagan. Then apa isyu katong mahitungod pod sa bilo. Kana bang sa Biblia god ang mga bahay diha nga suwat ni Pablo magbilo man kanang ambot gali kita mga Katoliko ron mga babae na to di naman magbilo mosulod simbahan. Pero na biblical na. Unya sa atong simbahan mura na siya giwala pero wala ba na wala wa lang gyud ma tagaig importansya sa mga sakop.
Pero wala nang magbilog yun ng mga babae. Di ba? Nalipay gani kung nakakitaan ng kana sa video o kana diha sa mga balita diha sa internet. Nalipay ko diha sa Korea kay sa Korea ang magsimba ng mga Katoliko diha ilang mga babae kasagaran yun mga 90% magbilog yun. Inko anong diri Pilipinas wala man. Murag nagkalimtan man ang parte sa atong tradisyon, no? Nga magbilog yun nindot man gyud mga bahay magbilog kay mura mo na siya simbolo sa kaputli. Di ba? Nya usapon na sige pangutana ni Alpi Angeles sa mga nila ni kung nakalimot ko basta kay katong mga ministro mga debatista usa na sa iyang gipangutana nganong kita ron sa mga iglesia ni Kristo dili man magbilo atong mga babae naa man sa Biblia unsay tubag kadaot nimo Alpi naa na ka diri sa iglesia ni Kristo imo paghapong dal-on ng mga pagtulunan nga asa kagikan mo ba na tubag nga insakto kay dili man matubag mo nang magpataka na lang na yung istorya ba so mo to nga wa gyud mo to'y naka-discourage gyud ni Alpi Angeles sa iyang pagkasakop sa iglesia ni Kristo kay wa man gyud matubag iyang pangutana mo to nga ako lang move on ha taas pa man unta ato nagunahon na nagid siya nga mo resign sa iglesia ni Kristo niya lami ra ba siya trabaho dito sa New Era University no tan-awon ninyo ng video ha na sa YouTube nagunahon na siyang umuundang sa pagka-iglesia ni Kristo tan-awon ng video kay medyo makalimot kay ko sa kana bang mga detailed ba nindot kayo kung makakita mo sa video sa laktod nga pagka-istorya nakabiya gid siya sa iglesia ni Kristo hasta iyang nadala pod iyang nanay iyang inahan o kabalo mo unsa na siya ron usa na siya ka seminarista sa Katoliko but pasabot murag pila na siya katuig murag taas na kay murag ni graduate naman to siya sa kuan basta kay naa na siya naggraduatean pero dili pa siya pari wala pa siya maordinahi usa siya ka seminarista nga kuan kanang buot ba magpari ba unang nalipay ko ana kay kinigong mahitungod aning issue sa last days diya ko ani niya nakahibalo kay nakita mo ko siyang video mao na nga ako mong dasigon nga mutanaw ng video ni Alpi Angeles kay mao na kay ingon pa siya dito sa maong video ingon pa siya nga gipangutana man siya ato ni katong host atong usa ka programa pangutana siya nga unsa may imong himuon siya nga ang iyang plano ron nga mo lagi nga katong iyang pangandoy sa bata pa siya nga magpari iyag yung tumanon mo bitang ni sulod sa seminary dayon buutan ra pag yung believe kay kusbatasan believe kay kusbatasan buutan kayo nga pagka-seminarista dayon kuan kanang unsa ni ingon siya nga katong nag-interview niya nga inig kapari kuno niya maningkamot siya nga mag-organize o grupo nga mutabang sa pagpanalipod sa pagtuong Katoliko. Anak ko, yati. Believe ko kay parehas mo sa ako kong misyon. Tabang sa pagpanalipod sa pagtuong Katoliko. Munay ko, ay salamat, daghan na mi. Munang samot ko na dasig. Wala dahi ta nagbinugtong. Daghan man dahi kayo nang nakahuna-huna aron anak. Di napagay kong nahibawan diha kana si brother, nalimot ko first name, basta Dwayne. Maayo po kayo. Maayo kayo nga manalipod sa pagtuo. Former Baptist. Nagkadaghan naman ning kuan. Nagkadaghan na ning mga na-enlighten sa pagtuong Katoliko na malik. O kuan. Kanang wa na yun. Mga gamit kayo sa pagtuong Katoliko. Gani, nalipay po ko. Na ako'y nakita sa Facebook. Katong video sa usa ka membro sa Adventist. Di lang na ko hinganlan kay basig ma-technical ta. Nalipay ko kay naa siya gipost nga iyang gigamit nga basihan ang sinulat ni Obispo Ignacio. Obispong Katoliko man na sa pag-prove nga sayop ang pagtulunan sa Iglesia ni Kristo nga dili Dios si Kristo. Kay ang gitudlo gud sa Iglesia ni Kristo kanang pagtulunan kuno nga Dios si Kristo didto na nagsugod sa Council sa Nicea sa Katoliko. Katong gidefine ba nitong 325 AD gidefine sa Konsilyo sa Nicea sa Katoliko nga si Kristo Dios. Ang pagsabot sa mga ministro ana sa Iglesia ni Kristo nga didto buhata ang pagtulunan nga si Kristo Dios wala kuno nas Biblia. Ayon
katong kuan usa ka Adventist nga apologist ingon siya nga dili na tinuod nga didto sa konsilyo sa Nicea na nagsugod ng pagtulun-an nga si Kristo Dios. Kay sa before ana daan na nga ang mga Katoliko gatuo ana yang gi-example kato si Obispo Ignacio. Kay naa may mga sinulat si Ignacio God nga nagtuo gid si Obispo Ignacio nga si Kristo Dios dili lang kay tao. Oh, unya si Obispo Ignacio matud pa niya disipulo ni Saint John sa to panalipay ko uy naaday Adventist nga motuo ni Obispo Ignacio. Iya man gihapon ni-repair man siya. At angin ninyo ako po nang isgutan unya kay naamang ko'y murag a sort of friendly discussion, debate unya sa sangka sa katarungan ang akong partner kaatbang atong higala pod sa Adventist nga si brother adilan ako hinganlan kay okay authorization kay kailan na mo niya no kay sige man mi anag kuan unya sa sangka sa katarungan na ako'y atubangon nga usa ka friendly debate no about igpapahulay gapon kay mo man ay bandila gyud sa Adventist. At angin ninyo unya kay usa sa kutloon ako nga mensahe kanang mensahe ni Obispo Ignacio. Ngano nga kanang Sabado giilisdan na gyud nagdomingo. Giilisdan na gyud nagdomingo. So ako nang isgutan unya sa sangka sa kanang katarungan. Unya authoritative gyud na mga tinahod nga tigpaminaw. Nakaron asa naman mga 10 minutos na lang nahibilin unya wa pa ko ka-discuss og maayo atong authority. So atong hinahinayog sugod ug di matiwas atong ipadayon pagyud sunod Domingo pohon. Kining doktrina sa authority importante kaini kay idirita hiusahon sa Ginoo. Unsa maning doktrina sa protocol o kining authority? Kinigong Dios ang iyang style unsaon ta niya paghiusa. Magpili gid siya leader diri. O diri man ta siyuta. Magpili siya leader. But pasabot nga, bisag leader na siya kay labang pangulo gud siya, pero tuwa lang siya, Diyos siya, tuwa siya sa langit. Pero, diri sa kalibutan, unsaon ta niya pag-usa, magpili po siya labaw o leader. Example, panahon ni Moses, si Moses mo iyang himong labaw. But ipasabot, nga usahon ang mga Israelitas, ang katawhan sa Diyos, pinagi sa usa ka leader. Mo na style sa Ginoo nga, sa pag-usa sa mga tao. Nganong ingon ana man, kay kabalo man ang Ginoo nga kung walay leader sa ato pa tanan parehas og ranggo, unya kay dili man na magparehas og una-huna, ang mahitabo divided ang mga tao. Kalan rakas ngano man kay di man magparehas og desisyon kay lain-lain magpangagpas. Sa ato pa samok. Kung walay leader, walay pangulo ba? Mo bitaw ni atong nasod nga Pilipinas naagay presidente. Naagi usa ka labaw ang rason ana para nga naatay panagiusa. Kay kung dili na magparehas ng mga sakop na kinsa may katapusang musulti nga ang iyang pulong, ang iyang desisyon mo'y labang tuhuan nga mag-usa na dayta. O muna importante nga na leader para sa atong nahitabo sa Council of Jerusalem. Nga dakong debate sa Council of Jerusalem basahan ninyo Acts chapter 15. Gadibate sila kay agi lagi anang sa man ipadayon pa ba ng kuan katong pagtulunan nga tulion gihapon? Ipadayon pa ba gud ng pagtulunan nga ang mga hintil isipon gihapong mahugaw? Mo man ay gidebatihan dito sa Council of Jerusalem. Basahan ninyo na Buhat kapitulo 15. Pag human sa dako kaeng debate, tingog si San Pedro. Pag tingog ni San Pedro hilom sila tanan. Ngano man na? Nidiritso na lang ko. Tungod kay, kung si Moses God gipili sa Diyos sa una, sa daang kasabutan pa, nga mangulo sa katawhang Israel, sa bagong kasabutan man God pod, ang gipili ni Kristo, nga mangulo kung wala siya, si Pedro. Moto nga, si Pedro moogi mibarug nga pagtingog niya hilom tanan, then gidasunan din ni Santiago, kay obispo man siya dito sa Jerusalem. Kaya patingogon po siya, kay protocol man. Naabay pag-respect sa authority ba? Ang uban gani, maingon man akan mga dili katoliko. No, kung mao na ang leader dito si Santiago, dili si Pedro. Kay siya man gyud katapusang misulti. Katong pagtingog ni Pedro kuno, kanang gisundan man din siya ni Santiago sa to pa ang katapusang misulti dili si Pedro, si Santiago. Munang si Santiago ang ilhon kunong leader dito, dili na mao.
Dili na mao. Ang pagtuong Katoliko si Pedro ang gipili ni Kristo. Kay siya man ni mo gitugyanan sa mga yawi sa ginghirian sa langit. Masahar ko ninyo, Mateo 16:18-19. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa ginghirian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot. Klaro, sa 12 ka apostol, si Pedro may gipili ni Kristo. Muna nga si Pedro may barog. Hilom sila tanan. Unya, nitingog si Obispo Juan, kung si Santiago, kay siya may obispo dito sa Jerusalem. Kay kung maingong kag si Santiago mo ilabaw, asa mabasa sa Biblia nga siya mo'y gitugyanan ni Kristo sa mga yawis kinghirian sa langit. Then katong taliabot na ang pagkayab ni Kristo sa langit kanang sa Juan 21:15-17, si Santiago bago nang giingnan ni Kristo sa pagpabuhat siyang trabaho, sa pagkapangulo, pagka-visible head. Na basahan ninyo Juan 21:15-17. Katong giingnan ni Kristo si Pedro, atiman na o dumalaha ang akong mga nating karnero. Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Katulo pa yun. Pedro, atiman na akong mga karnero. Di ba trabaho na ni Kristo? Iyang gipatrabaho ni Pedro? Di ba? Mao na ang protokol sa atong pagtuo. Kung dili na to na sundon nga protokol, magkabahin-bahin gyud ta. Na karon sa tanang tinuhuan ron, kinsa may nanudlo nga si Pedro, dito ni Pedro gibilin ang pagmando sa iglesia. Katoliko ra. Na tanang musupak anang pagtulon ana, maghimo og laing pundok. Na tanawa. Si Felix Manalo himo sa iya, si Villanueva himo sa iya, si Kibuloy himo sa iya. Ingon pa siya nga anak appointed son of God pa kuno siya. Tanaw daghan ra bang nanuo na nangadato ko ng relihiyon na. Unya timan iyang nakapadato nila ilang puhunan Bibliang Katoliko biya. Di ba? Amo kabantay ana. Ang nakapadato sa Iglesia ni Kristo, nakapadato sa kanang grupo ni Kibuloy, Bibliang Katoliko. Kaya wala na sila Bibliang ilang kaugalingon. Nya kung narabato ko'y kauban sa CFD, maingon siya nga maulaw purunta na sila. At takihon nilang Katoliko, ang nakapadato nila, Bible nga Katoliko. Pruiba na to namang gali. Programa diri sa estasyon nga angkon gid siya, nga sumala sa Bibliang Katoliko, di ba? Di ba? Daghang mga tinuhuan ron nga dato, niya walay uaw. Ano man, sige nilang kulatahon ng Katoliko ang pangutana, kung wala pa ng Biblia nga ilang puhunan, maingunana ka sila. Di ba? Paulaw ko na og ako. Biblia ang Katoliko. Kabalo mo kapag kabug na aning Biblia, unsa tong mga monghe sa unang naghipos aning mga sinulat, mga scroll, para lang yun nga, dili yun mawala ning mga pulong sa Diyos. Dili ta mo credit anas Katoliko. Sa itong mga konsilyo nga nagdeklara pila yun ang linamdagan sa Espiritu Santo, nag-decide pila kabasahon ang linamdagan, Katoliko may gahimo anawa man na mahimo sa ubang mga pundok. Nya basahon nilang Biblia ug unsa ilang nasabtan, may tinuod ni tinuod. Ila mo rebelde sila sa pagmando sa katungdanan ni Pedro nga gisalo-salo sa mga Santo Papa. Okay, so mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Nya may nahinumdum ko nga naa di ito'y tinuhuan nga ni subscribe nituoan ang baruganan sa Katoliko nga sa 12 ka apostol si Pedro may Chief Justice kay kinigong protocols pa naghiusa. Inaamang ko yun, nagyo labaw. Para sa ano atong Supreme Court. Atong Supreme Court, nga naman nga naa may Chief Justice. Then, kanang ubang mga justices, secondary na ilang power. Pareha sila tanan, pero ang pinakalabaw, Chief Justice. Ingon na ang protocol sa panag-iusa. Kay kung tanan, puros Chief Justice, dili magpareha sa guna-huna, kalanrakas. Di ba? Mo nang kinahanglan usara gyud Chief Justice. Ingon na pod sa 12 ka apostol kung walay labaw, akalan rakas ngano kay dili magparehas ning hunahuna ni Pablo ug Pedro sa may mahitabo. Kinsa may tuhuan nga parehas man sila katungdanan. Mo na kinahanglan parang naagay unity, kinahanglan usara gyud labaw. Mo bitaw nga naglibog bitaw ko ang Iglesia ni Kristo. Ngano ni pirma sila debate dito sa Cebu. Nga pamatud-an sa Katoliko nga sa 12 ka apostol, si Pedro mo'y visible head, sa to pa Chief Justice. Supak ang Iglesia ni Kristo ana, negative side sila, kay para nila tupong ra kuno ang katungdanan sa mga apostoles. Pero wa sila kabantay nga
nisupak sila sa proposisyon nga ang ilang tinuhuan na apoy labaw. Di ba? Dapat musupak sila ang ila pud untang tinuhuan walay labaw. Ito pa walay executive minister. Di ba? Di ba inconsistent sila na mga tinawar nga tigpaminaw? Na documented na magaling na sa YouTube ng debate ana. Between Ramil Parba o Engineer Ramon Gitamundok ang kanhi presidente sa CFD. Ipirma silang debate nga ang CFD mupabarog sa proposisyon nga si Pedro moy Chief Justice o visible head sa mga apostol o sa simbahan nga gitukod ni Kristo kay siya may gibilan ni Kristo. Ilan ang gisupak. Unya nganong gisupakon man na nila? Ngabot ba nila pasabot nga ang ilang religion walay labaw? Mingon sila nga atupong raon say tupong ba day ng executive o kanang ordinary ra nga ministro? Di ba nga ang katapusang paminawong tingog kana amang executive minister sa to pa siya may labaw. Di ba? Nakaron, naada ito'y tinuhuan kana galing Worldwide Church of God ni Herbert Armstrong. Worldwide Church of God by Herbert Armstrong. Hapit po ko na apil anang relihiyon na sa una. Tungwa pa ko kasabot sa Katoliko. Si Herbert Armstrong, mutuo siya anang gitudlo sa Katoliko nga sa 12 apostles, si Pedro mo'y pinakalabaw. Pero, ingon siya nga pagkamatay ko no ni Pedro, wa na'y nakasunod siyang katungdanan. O taman ra ko no na ni Pedro, wa na ko ni salo o ni puli siyang katungdanan. Iyang gisupak nga kanang mga santo papa kuno karon may puli. Walay nakapuli. Sayop na nga doktrina. Nga naman. Kay ang gingharian ni Kristo lig-on good. Unya, kung mayong kagingharian na ginay labaw. Ang hari mo ginay labaw si Kristo. Unya, ang segunda niya kanang prime minister. Mo man na ang trabaho ni Pedro, prime minister, executive minister, o pope. Kanang katungdanan kung mabakante kay pulihan yun na sa buhat 1:20. Basahan ninyo buhat 1:20. Ang katungdanan mabakante dunay mo puli. Sa King James klaro pagaling termino, and his bishopric let another take. Ang iyang pagkaobispo na adyoy mo puli. Nagipalain lang natong term, pope lang kay parang malahi sa ubang kuan mga bishop, no? So mao na. Ang katungdanan ni Judas na bakante, nag-elect sila. Si Matias mo'y napuli. Nakaroon, ang katungdanan ni Pedro, importante man. Kanang pagka tinugyanan si Yahweh ginghirian sa langit. Kinsa may nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Wa may laing relihiyon makahatag listahan. Gikan ni Pedro, Katoliko naman. Di ba? Sumaon ni protocol sa panagiusa. Ato ning ipadayon sunod kuan mga igsoon. Sunod Domingo kay wapat mahuman, no? Okay, ato ning ipadayon. Okay. Taas-taas na to, no? Wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, sa atong talahurong obispo diri sa Diocese of Dipolog, Monsignor Severo Caermari, uban na sa iyang mga kauban, mga kaparian, kini ang inyong alagad, no, sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod o Expedito Ilumba o sa tanang mga sakop dire sa DXDR. Okay, hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.